Mangurakol mi karon mga idol. Sa multicab mo kapyot ra sa kuno siya kay mohapit pa man siya sa ilaha. Ay! Sa kamera kita kuno kayo siya. Kuyawan siya maaan siya upong ko'y salasang nikalaki. Bye, Mon! Kapyot kita! Unya karon si Bayram mo ni hapit sa ilaha mga idol. Kay magsulo pa man siya brief kuno in town. Unya sa lampas amo siyang padadon. Bye! Lampas ko na, bye! Mukat-kat sa hagdan ni Bayramon mga idol. Kay ang iyang balay atong tan-awon. Kuyaw kay mahulog diri mga idol. Lado ano yung hagdan ba yoy? Uy, Minik Steve, kay delikado matagat anang Bayramon. Ay, pero minitira pa na siya hubo. Wala man siya choice in kupisot. Kay ang iyang agianan sa una gigamit naman sa tagiya. Bye, Mon! Kalaag na dyan ko si mong balay, bye. Luoy po di kayo kahimtang si Bayramon mga idol. Kontento na siya kung unsay iyang kahimtang karon. Simpleng tao ragid si Bayramon Manay Christine sa usa ka adlaw makakaunlag katulo niya sa kula po makainom lang o kinakayo. Ka naman ako mo ba yoy? Ha? Lampas? Lampas, hawan-hawan tu ba? Mga idol mo ni mansyon ni Bayramon. Yung payago yan, o Ha? Lawom naman eh. Umubog ka ba di kadikado ari bay? Ha? Sometimes ako okay. Pag ayog ba, di na sa kabangon. Yan sa kong gas tubig. Eh, dari bahayang ka ni. Patas ini? Tas iga ba? Ayang ka ba? Di ko, nagbangon ako. Ha? Pinig na nalang karumpi na ko ba? Adi. Kapon ba? Gunay hindi, gulong na kong inom. Nihurot ko sa galon. Ako rin sa niya. Sila, wala, ligi na. Na, kabiha din. Ako sa galon dyan. Kung sa dibangil mo gapon bay? Tao, putan na. Aw, yan na. Putan, ginapopin na. Mga idol, madto mi sa San Fernando ni Bayramon kay mamaki mi nga to. Maki ba yung mga rakol pod ba? Karoon ba? Seafoods ba? Kabay ba? Oh. Kanang kuwahan ako. Kaman na turunahan ako ang bulsahan. Kana? Tagas kong buwan na mo. Buwan na. Pustae ba? Itali ko na ba sa buwan na ba? Dili na mao katong hapit makabuno nga man. Pagpabahay na naman. Sige. Dito na, buwan. Mga idol. Sure ko na. Sure na. Sige bay. Ang anak sa manok ni Bayramon nga hapit kapuno mga idol. Inigtari ako'y papustaon. Magampo lang gid ko mga idol nga sa manok ni Bayramon dili lain na mo kaon. Unya mura lisod-lisod kining agianan na mo diring dapita. Di ba? Kontil ba ni Sura? Salunang diyan na rin. Ay mahubog ka ni bay. Aso. Way higda na rin mo. Way higda. Mga idol. Pero lagi mo, mag-iada. Tatawang sa nagan. Delikado ni mong hagdan bay. Sawan, no? Yate. Ha? Okay, bulang bugata. Manay Christine magampo lang kita nga buligan sa kaitasan para si Bayramon puhon atong matabangan sa atong vlog mo dako padihay og income. Mao ginay plano na kululubot yo. Unya karon mo padayon namin sa mong biyahe mga idol. Kay medyo layo-layo para batuin taon. Uy Minik Steve, kung daghan mo kuhag baki o kurakor tagae unya ko ninyo. Dagan lang gana mo ing kupisot. Diring dapita mga idol na ay siga kayog mata. Uy hala, mao maning maskara nga si Lulong Kurting hadloka. Ning tungura mga idol sa akong multicab amo sa nay paggasolinahan. Kay pagtan-aw nako sa kids, gamay-gamay naman lang. Lisod pod og kami mahubsan. Dito mga idol, double purpose ning among gibuhat. Kay ang akong kuya na maraig man sa akong multicab, kay kargahan ko nun niyag mga gamit nga hinatag. Ug shoutout ko mga idol sa iyang igagaw nga si Luloy. Ug sa iyang asawa nga si Mylene. Salamat ka sa gamit ninyo nga hinatag. Para ka namong mga pobre sa bukid mapuslan pa gyud ni. Oy, gamit jud kay naman ni Christine. Himuong tangkal sa baboy, tangkal sa kandeng, tangkal sa manok. Pwede po tangkal sa tao ingko pisot. Pwede ra gid kayo lulubot yung. Bay. Puno eh bay. Si Bayramon na tong kaluin taon mga idol. Naglisod siya pungko kay puno man kayo mga idol. Mao na siya gitawag og tuka o lolo. Pagkabugoy lang gid mo ing kopisot. Unya pag-abot na mo sa San Fernando mga idol. Among kagag gihabwa dayon. Uy hala, puwerteng nindota kay naay bike puwerte pang baguha. Naay bike na gamay, naapoy bike pang dagko. Puwerteng okay ha mga idol. Ato aning suwayan dayon. One more,
Bayramon. Magsugod na may pangukurakol mga idol. Ako'y tigkuhit, si Bayramon mo'y tigpunit. One step forward, no step backward. Two steps when we get on the dance floor. Three steps when you wanna skank with me. Four steps, wave your flags in the air. I wanna hear your favorite song. I wanna sing it all night. Ang kurakol nga natagak mga idol, wala pa kikit ini Bayramon. Lisod kay pangitaon, kaya sagutan man mga idol. Unya, si Bayramon, wala pa'y pawit, wala pa kainom. Unya, medyo taas-taas na gining video na itong mga idol. Nakahupong ko nga sa next episode na ni nato iwason. Unya, ang kurakol nga gipangita ni Bayramon, amo na lang pa sa iloon. Ha, sa iloon lang to, may. Sa iloon lang to.